RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Gabriel, 29 anyos. Minyo ug may umaabot nga anak. Tagaming Glanilla, Cebu ko. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nindot ting luti nga inyong napalit sa imong asawa, Gabriel. O lagi ma, si Marimang gid mo'y nakakita ini ma. Naaman din mga kabayan sa luyo, no? O ma, O nya, kano sa man ninyo patukuran sa inyong bahay, ha? sa labing daling panahon ma, naghinay-hinay naman migpalit sa mga materialis. Dan ako nakaistorya nga forman nga mo'y masi sa paghimo sa among ipabuhat na bahay. O mahinoon. Sugdi gyud na ninyo sa labing daling panahon. O ma, Sir, doon na tayo problema. nga naman. Ni-request man ning mga nagpuyo diha sa loyo sa inyo, sir, nga mga ayo kuno sila right of way. Mao magkuno ni naandan nila nga agianan sa una pa. Ha? O, pangayoon ba gud na? Nga apel man na sa among pagpalit kanang yuta ah. Mao lagi unta, sir. Unya isog man kayo tong usa nga nagpuyo sa loyo. Mao ba? Sige. Magkisulti sa ko sa kong asawa bahin ini sir ha. Sige, sir. Paabot lang sa inyong desisyon kung unsa man gani. Uy, ngano gud ito mangisog man sila nga ato man ang yuta. Maong lagi unta day. Pero akong gikabalakan ba? Pasig inihitan ta diha. Bago para ba ta diha? Nya mahadlok day ta. Di man sa ingon nga mahadlok. Ang akong concern ba, ikaw. Ilabi na nga ang akong trabaho, magsigi og biyahe sa lagyo. Simba ko rin. Tripan ka nilang ngawa ko. Ay, okay sige. Ikaw'y bahala. Bisag usalangod kami trugod. Igo lang ang makaagi ang mga motor ditong dapita. Aso sabayan ang mga tawhana, oy. Naaman unta na sila'y access road sa luyo sa ila.
Nganong anak manggid sila mo agi des kilid sa luti nga atong napalit? Kaya lagi ko no, mas dool man ko no sa main road. O maso ko na nanay ilang naandan nga agianan sa una pa. So pa na nato mapalit yung taa. Ay di lang ko na ilalison ko, aron ay gubot. Sige sir, ako lang ni ingnon ang mga Tagaloyo nga mag-set mo ko sa metro para sa ilang right of way. Salamat, sir. Basin og mataod-taoran pa ko anha, sir. Basig mag-una tong akong asawa sa pag-anha diha. Bay kaso sir, mo-update lang unya ko. Sige, sir. Salamat. Si Mari. Hello, Mari. Ay, padong na ka din eh. Oh, nga naman. Pagdali di abe, kay nagkagubot mi dire. Nayo sa din nga dili mo sugot og sa kametro lang ang right of way. Kay mo palit ko no siya og sakyanan. Kung saan ko niya pag-agi ang sakyanan kung usara ka metro ang right of way. Unsa? Wa pa gani may makatunga sa pagtukod sa among bahay. Daghan na ag kakulian. Imbis mihatag nami usa ka metro nga right of way, midiman pa man gihapon og mas dako-dako kay unsa man niya kuno niya pag-agi sa ilang sakyanan. Siyempre, wa ko mosugot kay private property naman to nga gipanagyan namo sa akong asawa. Ug kunya, Bago palang gani mo din, manghaw naman mo. dili man sa ingon ana, sir. Pero ka naman kung giingon nimo nga right of way, apil naman sa among gibayran namong magtiayon. Ako na lang mihangyo sa akong asawa nga hatagan mo namog usa ka metro aron naamoy right of way. Aron ba sa paglikay sa kagubot? Usa ka metro? Usaw lagi pag-agyo yan sa kong sakyanan kung maoray imong ihatag. Di naman tingali na namo problema, sir. Ha! Agyo ko inyong surang-surang, ha? Kaya kung boto na naon, mas gauna pa kong puyo niyo din, he. Ug dugay na sa kong nagpuyo din, he. Usaman, samok yung gusto? Ha! Tingalig magmahayo yan mo. Sir. Hila sa niya, no? Kinsago na siya, aron mabahad na to. Nga naman ang taon nga siya may magbuot anak. Nga parte man na siyuta ang ato napalit. Day, di na natin halit ang mga hitag-gubot eh. Siya maoy nang hitag gubot, Gabriel. Kadimanding ko niya. Nga ato man ng yuta, dili man na iya. Tuga-tuga sa sakyanan. Unya, awa siya ka o galingon right of way. Kalma lang, God. Dili, Gabriel. Ikaw, nakaina ka yun na ako, ha? Bisag babae ko, pero dili ko mahadlok bisag asa pa may mag-abot. Kay nahibaw ko sa atong katungod. Day, Mari. Day, doon namin nakasulti na ako nga kinahanglan ko nuta nga mag-set og right of way para sa atong silingan. Isa pag naa sila akses sa luyo. Unsa? Ha? Nga no, God? Dili gadi noon na mahimo, Gabriel. Kadako na sa makuha sa tong yuta, ah? Kung pabura nato sila, aron lang makaagi iyang sakyanan, nga kung buoto naon-naon, dili na nato problema. Day. Ay, ko na nang usa ka metro ang gihatag ta nila. Kung dili gyapon sila mosugot, aw, ipaagi ta nis legal na proseso. Kung unsay angayang buhaton. Day, Mari. Muna'y problema na mo karon sa akong asawa kay hangtod karon, wa pagid mahuman ang bahay nga among gipatukod tungod dining right of way nga among gilalisan. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, nagkapalit sila og yuta nga why right of way. Pwede di na? Ikaduhang pangutana,
Private property na mong magtiayon. Kinahanglan magin mi nga mohatag og right of way nila kilid sa among bahay? Or nara na mo ang desisyon? Ikatulong pangutana. Doon naman ta sila access road sa luyo sa ilaha. Pero dili gid sila moagi didto kay layo ra kuno sa main road. Magkapugos bagid sila namo ana nga apil man sa among gibayran kanang yutaa ang right of way nga gidemand nila. Ikaw pat og katapusan. Doon na may planong kuralan namo na yung tibuok yuta nga among napalit. Mihatag nami og temporary right of way nga usa ka metro aron makaagi iyang motor. Karon nasuko may hinuon kay gusto siya mo demand og mas dako pa nga space aron makaagi ang iyang sakyanan. Unsa may angay namong buhaton ini? Asa man may pwedeng moduol, palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gabriel. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal, behavioral, mga problema na to sa ato ang kabanay kapikas kabtangan kung nag-away, nagmaoy, na black wa tubagagi unfollow halak ka diha. Ay maoy girl, ay maoy boy, choy, bangon din ha, ay pada inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo, no? Ayaw mo kaguol. Pwede na nato dili announce ang inyong pangalan kung maulaw mo, amo man ang alyasan rasad, no? Ang katong mga nagpadana, paabot kamay, wa ta kabaw, ugma, sunod simana, inyo ng suwat. Ang nahatagag kinabuhi, pinaagi sa ato ang drama o sa mga artista sa ato ang RMN Production Center. Thank you kaayo ninyo, no? And greetings to Marilyn Kadalaw Dayday. Hi, ma'am. Kang Ira Nok S. Please ato ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa kiniyang Akong Suliran official writers page ang inyong mga pangutana. Attorney, kumusta? Permi kong maminaw sa mga past episodes sa kiniyang Akong Suliran. Daghan kaayo kong nakatunan from Himamaylan, Negros Occidental, si Mr. Johnny Escopin Dakudag. Hello sir, salamat kaayo, no? And kang Ma'am Beverly Padua De Los Reyes. Mako mang i-public, ma'am, sige lang. I will try to see if you can still see me in my post, Ma'am Beverly, ha? Kung tanang, ngayon di na ko nimo makita. Okay? Big shout out to M. Jill Bahandi from Saksak, Aluginsan. Hello. O maayong adlaw also to Darilyn Darsky Salvania. Unya, adto na palihog ipada ang inyuhang mga suwat ngadto sa kini ang Akong Suliran official writers page. Ha? Thank you for your likes, thank you for your love, thank you also for your greetings. Ang ato ang letter sender from Abante, Minglanilla, Cebu, home of the handsome, active, dedicated, passionate, nganong kabaw ko, kay estudyante ni nako sa una, Attorney Rajiv Enad. Mayor Enad, hello, greetings yung tanan din ha, and to the entire council. Halabi na kami Sharon Guapa. Hello ninyo din ha. Hi Besh, o pag ita nagkita, magkita na in town tapalihog, no? Punto legal ta karong adlaw sa ato ang pagpadala nga suwat unya mauni ang iyahang mga pangutana, no? Kisa man din atong letter sender. Hold on, let me see. Si Gabriel, 29 years old. Nana ni sila gipaabot nga anak. Pabasi ng anak na ni wa kabaw bat una niyang pangutana. Naamong gud ni sila problema ang iyahang asawa kay na sila gipatukod nga balay unya ang napalit nga yuta why right of way. Pwede ba di ay na? Now, usahay gyud naagyoy mga properties nga mababoy manggod sa sud. Labinag ka nang dili matarong og plano ug dili matarong og partisyon kanang napasagdan lang. Now, sa balaod pod sa civil code natay giingon og easement of right of way. Diin kanang mga natanggong sa sud mahatagan og katungod nga gitawag natog easement
of right of way, wherein sila makapetisyon sila sa korte, makapangayo ngadto sa mga kasigbit nga yuta padung all the way didto sa main road, no, nga mahatagan sila right of way ug katungod nga makaagi. Now mo na gitawag nato nga easement. Unya kana di pud na ingon nga sila yung magbuot ug asa sila gusto mo agi. Kana ang korte mo determine pod ug asa ang pinakadili hasol, asa ay pinakaduol ngadto sa main road, ug asa ang dili nga makadisturbo sa possession pod sa mga kasigbit pod nga yuta. Ikaduhang pangutana, private property namong managtiayon, need bagyod nimo hatag og right of way nila kilid sa among balay or naara namo ang desisyon. Okay, because it is part of the law, need gyud mo muhatag pero wa pod na mag-ingon nga itiway or i-thank you pod mo. Tungod kay makuaan man mo, muhatag mo, dapat mo bayad pod sila unta ninyo, no, for the disturbance sa kanang right of way nga giingon. Okay? Ikatulong pangutana, do naman unta sila'y access road sa luyo sa ila pero di sila muagi didto kay layo ra daw sa main road. Makapugos ba di ay sila na muana nga apil man sa among gibayran sa yuta ang right of way nga gidemand nila. Okay. Now I understand. Remember sa akong giingon kaganina, kung naay laing kanang dili makahasol ninyo, although munay makaingon nga nearest, pero kung daan nagilaing way, no, dili man na sila'y magbuot ug asa nila gusto. Munay akong giingon kaganina. If there has already been an access road or a right of way elsewhere, dili na sila pwede mo ingon nga ay di ko ganan kay mahasol mi. Ay dili, kung pananglita na ana siya, then kana na nga right of way ang gamiton maski pa og layo sa main road. Kay mo naman na siya naandan and mauna po'y gigamit as a right of way unless ang korte ang mo desisyon. Okay? Dili sila makabuot, pwede gyud mo oppose kay private property man na. Di sila makabasta-basta lang og demand. If they want to do that, they will have to go to court. Unya ang korte mismo ang mo desider kung kinsay sakto, kamo ba or sila ba. Okay? Ug asa pod dapita. And in all instances ang korte mo take into consideration ang katungod ninyo nga nahasol no sa paghatag sa right of way. Di ka angay mag-uul ana. Ikaupat ug katapusang pangutana, do na mi planong kuralon ang tibuok yuta nga among napalit. Nihatag na mi og temporary right of way nga 1 meter aron makaagis siya iyang motor. Karon nasuko man hinuon kay gusto mo di man og mas dako nga space aron makaagi lang sakyanan. Unsa may angay namong buhaton ani. Sa akong pagsabot sa imuhang suwat no nga naa na sila agianan sa luyo. Di lang sila ganahan kay layo kuno mas layo man sa main road. Pero kung naa na sila access dito sa luyo, di nagyud unless naa kay court order. So ako ang suggestion, go ahead, kurala ang yuta, di son sila pwede ka disturbo ninyo. Disturbohon gani mo unya why court order for a right of way, no? Or di sila makontinto anang motor lang ang imo ang paagion nila, then let them go to court. For the meantime, kurali lang naglight materials ang imuhang property unya ug magdisturbo gani sila tingaling mas una pa kang makakiha nila, no? For damage to property, trespass to dwelling and the like. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.